Wa man na umangkon ang yutang matikad nga mo'y gisaad karamo sa mga NPA. Sa tanang nagapapati, nagapaminaw nining kabus na kong tingog. Mayong adlaw kanatong tanan. Sa nangaging mga panahon, gipropagandahan mi sa mga NPA nga doon na kuno'y tulo kabatakang problema ang Pilipinas. Feudalismo, korporata kapitalismo, imperialismo. Ang feudalismo usa kuno ka sistema sa pag-akop-akop sa lapad ug dagkong kayutaan sa Pilipinas. Diin ang mga dagkong agalong yutaan lamang ang nag-angkon sa lapad ug dagkong kayutaan sa Pilipinas. Dayon, burokrata kapitalismo kuno mao nang nasa panggamhanan gikan sa presidente manaog sa maulabing gamay nga nang atungdanan. Sila lamang kuno mo'y nagpasuwabi, nagagunit sa gawom ug sa kwarta sa katawhan. Unya ang ikatulo mao nang imperialismo. Ang imperialismo ang US kuno mao'y nagdikta sa gobyerno Republika sa Pilipinas. Munang dunag yung kuno'y tulo kabatakang problema ang atong nasod. Ang ikaduha nga gihatag og pagtuon diri kanamo nga bawion kuno kumpiskahon ang lapad ug dagkong kayutaan nga ipanag-ihan sa mga dagkong agalong yutaan kay libreng ipatikad nga walay bayad kanamo nga mga mag-uuma. Kana usana nga nadalagyog ko sa maong propaganda kay mag-umago kung dako nataho ko diha sa kaumahan. Muto nga disalmot ko sa armadong pakigbisog kuno ay marcha rally diha sa kasyudaran. Singit-singit nga si Marcos Senior palagputon sa possession. Nalagpot si Marcos pinagi sa among mga pagpaningkamot kuno ay among gipuli si Cory Aquino. Sa si Cory Aquino na ang nahimong presidente maura man gihapon. Wa man na umangkon ang yutang matikad nga mo'y gisaad karamo sa mga NPA. Hantod nga nahimo na kong initado sa among komunidad sa mga military. Ang dako namo nga problema partikular sa ako kay nag-alsamasa ang katawhan, ang ako mga silingan nga mga sibilyan mo patay naman og silingan nga dili mo patay og rebelde. Alsamasa man ang mga rebelde wa nay nahimo, layas-layas tago-tago kay dili na sundalo, pulis ug army kasi dili na mo kontra namo nga mga rebelde kundi ang mga silingan na ang mga sibilyan mo to nga layas ko gikan ko og South Cotabato 1990 paingon ko sa Caraga region. Pagkapunta ko Caraga region inay nga milisya nagbayan ra ko dito sa South Cotabato ug sa Davao del Sur nahimo na kong full timers sa Caraga region katundag kong mga commander nga nangamatay sila ni Uris, si Manuel Anob, nagkuhod man tog Birto Salim, Sandro Dato Masayod, motoy ako mga ka-collected sa nangagay, sila ni Maria Balaya, daghan pa diha, og natoy nangamatay nga sila dito. Ako to mga-collected kaniya to 90s pa hantod 2011 ko nadakpan sa mga kasundaluhan. Muna nga ako sa rason nga hisigutan ng pagrebelde, mao ginay akong rason nga nahimo kong NPA kay naamanggoy pagpangilan nga matud pahatagang yutang matikad pero pagka narebelde man dili man yutang matikad ang gihatag armas man. Sa Pelimero ang among grupo GKK Gagmay Kristohanong Katilingban diha sa komunidad. Sa pag-abot sa panahon nga nahimo kong NPA GKK gyapon ang akong grupo pero Gagmay Komunista sa Kabukiran. Ingon ana kasakit ang kasinatian nga akong naagihan